utok. Gusto na kayo panahon na, kinahanglan mag-inapit ta. Di ka magbinubo, kaya ka ng buko, liwat na silis ng buko. Apoy, nakaka... Naunsa ka din siyo, kadako ba ni mong tingog, nangugat man kang may pangasaba? Kinsa may di mangugat, anang imong anak, gahe man kayo napasabton. Nga naman. Ano man. Si Sir Marlon, nangitag tao, para atbang na siyang trabahoan. Nga, dili yun siya, kaya ato silang lurna. Nya? Siya nga. Kamay na ng pagkabutang ito sa Marlon, kadakong sweldo. Nga, mintas ato sa iyang kalurna sa kanang furniture, pilara, 75, kamarlon, ang suhol, 200, asa ka na, mga hoy. Be. Hoy Densyo, kamaayo na lang anang kortaha din ng madawat ni Hilin? Bisa ginagmay na Yung sa ganun pag matik-matik. Ato juga sa furniture, nga abo kayo, masakit pa ka. Mintas kang Sir Marlon, magsuot-suot na, kaya na. Ambot ni mo Densyo oy. Kay bawo ka, ang mo trabaho mo'y angay mo pili kung unsay ang trabahoon, dili kay kita. Pero gamiton lagi ang utok monday. Naida ko higayon, ngayon dili man siya. Gamit sa utok. Bantogran na upaw nakaginamit ang mong utok, nasubra. Nanggawas na si mo oo. Kabakong mas ganahan si Hilin dito mo trabaho sa ilang lorna, kay babae ang amo. Ay, ang ilang Marlon, laki man na. Di gyud siya ganahan, kay laki ang amo. Unsa man taong ka, oy? Katawa-katawa, rin upawa. Ikaw, sige ka, gisgot akong upaw, ha? Abi nakipahimos naman ka, ha? Imo kong gingin na ron, ha? Sa una, porting gukod ni mo sa una. Baga pa kong buhok. Kapahimus ang karal. Nga naman dag babae, nga naman dag laki si Marlon, ha? Ha? Nga, may, ato na matugi, imong anak. Ha? Nga mapauli man kahapon. Para ko sila kalor na, iyang trabaho. Nga mauli man kahapon. Hardlock man ka. Sige. Ayaw lagi pagbuot. Huwag buot, sige, sigot anang Sige upaw. lang kagkasapot, anak. Magbuot ka man hinos trabaho sa mong anak. Tay. Agmaminyo ko tay ba niya? Ako mabana kay maupaw sa tay, pero mo. Pagkundra. Og, bubog di na. Soto. Apel na rin. Storya sa mga tiguang. Sige, sigot anang upaw. Ikaw may hinong dali ni bang? Ano na po ako? Nga ako mong kuno. Sige, makaglaro sa kumbuk sa una. Oo, sige. Di man ka dito. Di man ka dito. Ako imong kuanon. Ikaw na din, sobraan ni mo, gunahunag di mao. Mo na, nga upaw ka. Nga, di gwapo mo gyap. Ambot. Kay kanang mo trabaho din siyo. Siya mo'y angay mo pili kung say angay niya. Dili kay kita. Di na ikaw gugustuhan ng bugo. Ikaw do, di ka bugo. Ay mo ngoy, mura nang tabugok. Si bugo. Mahimo ka kung bodyguard sa mayor sa Lapu-Lapu kani adto? Og bugo pa ko? Nya mangisog man taong ka. Bisag dili gusto imong anak dito sa ilang Sir Marlon. Biko na ikaw lang kay mga palito ilang Marlon. Tay, saba na lang gud mo, tay. Di ba nihatag naman ko sa kong katarungan kung anong ato kong Ma'am Lorna? Ay, imong amahan oy. Unya kani adto. Nagsige ka magyaw-yawan ng lorna. Nga di maayo. Be, Oy, amahan butan. Kung may utok ka, may utok sa di mong anak. Ngano mamugos man gyud ka? ikaw wa kay utok. Asa man ka sa 75 pesos o sa 200? Be. Ang kanghilin, ato siya sa gamay. Di siya sa dako. Paglikay ba? Patay, eh. Pagkawag yung utok yun eh. Ay, kinabuhi! Wakog sabot ninyo. Ato na nung gamay. Sabtan na ko galingon. Dili tanang long hair laki. Dili tanang laki long hair. Ambot oy, nang Wala. ka? Ya lang. Sus! 75. Kapuya ba ninyo eh? Dadaan na dito hilino. Sige, pag utan dito. Karon di na mahurot kabuhok. Tara. Ay na, may malangkat. Oh! Kubag ka na, bot bulinaw. Isa man, dito na si Helen ug si tatay sa inyo, ha? Dito man, pero sa naigsuon ni mo kita niya trabaho. Di man mo sugot.
Ano man? Di man ko siya makabalibad sa agawon karon. Dako ra ba ang tagsweldo ang gitanyag ni Sir Marlon nga niya. Yung saon lang di mi sa kabalibad sa iyang agawon nga si Lorna, katubatan nag-uway. Pagkawa gibuot ning bayhana eh. Unsa man nagsuon nimo doy? Kanasilin ba? Nananay uyab no? Oy, wa ginay uyab akong suon. Wa lagi toy uyab. Tuhui ko. Stang. Tinduta kag mag-uyab to sila ni Sir Marlon. No? Nindot mo lang. Kadakong pabor niya na. Anak og milyonaryo ang mabana niya. Nya di pa siya anak. Uy. Ibaw na ba na si Helen nga naibog si Sir Marlon niya? Awa noon. Pero klaro kay tanan kay isulti ba ko si Sir Marlon nga mga sawa gyud siyang hilin. Kupato ako tong tukbon. Unya, basi wa guro nakabantay si Helen nga naibog si Sir Marlon niya. Mo nang wasugta. Andoy, ako pa nimo ba? Imo nang hungan imo igsuon nga ipatukob na si Sir Marlon kay tagsar ka na swertiha oy wani sa uban. Kay minyo na si Helen og si Sir Marlon. Madamo kay dato ko kay si Marlon gud. Yahay kay mo ano eh. Sige lang toy. Ako lang to ingnon si Helen karong gabi eh. Ano yun? Tingnan Makalugar kita. ko. Tingnan yun ba? Sakto. Uy! Ako pa man niya ang gibuwan? Paano mo ilabay? Kami pa man. Ipo kita yun nagkuha dito sa minteryo, pagkaos patay. Hindi rin man. Saba niya. Okay pa? Okay pa man. Yan naman ka. Kahit ano ba na? Mingawan akong floor eh. Nga pait di ay. Di man. Tamis na lagi. Saba. Mingaw yung kay kong floor. Mingaw, good. Saan ba? Di pa galing mo uyab. Mingaw na ka. Ikaw ba be? Di ka kita sa imong gihigugma. Mingawon gyud ka. Wa kay gana mo kaon. Ay, nakuha ni mo. Namang mingaw. Asar ko na eh. Basta madato lang tao. Anang imong ipangandoy nga si Flor. Maimo na. Lami, hindi ay. May tagkaroon na ba? Madato na ta ba? Puraduha sa nimo eh. Kabaw Huwag kang biya, good. kabaw biya ka nga akong gugma ni Flor ga oros-oros. Ay, lagi pag-apura. Ay, may buhato ni mo ay. Unsa man na? Pamisitaan ni mo na si Flor kung tinuray gid ka nga nahigugma. Bitaw no? Imo lang bisitaon, pero si Flor, dili itong bayot nga tulo ka bukdunggan. Nya. Kung mamnasita kong Flor. Manangit ko lang na din siya og ni nang munday. Ang nunid na panang ito eh, diretso na lang ka. Suko? Ako lang inon nga. Gimingaw ko silang iri. Ayaw, Sa di ay. masagpaan ka na. Mangita lang ka glances good. Imo bang pangutan nun, unsa in English kamingaw? Ano, bisa mo lang. Ay! Mangutanan lang ko bon kung kinsay kapatay ni Jose Rizal. Mahimo. Bisa ko dyan good. Basta mangita lang kagpaki nga, makapangutan na ka. Para magkastoryan na mo Flor ba? Pero, Bon, kuyogi biya ko man ha. Pauban pa man ka. First time pabiin na ako biya. Sama na first time. First time palagi. Siya to di imong gidas, git-git nga. Imong gipugos, wala to madani. Lain man to, pugos-pugos man to. Kagaw, biyali mo. Basta kuyogi biya ko ha. Sige, ubanan di ka. Kailang pag-uban ako ni mo ha, para imo gid na. Atik-atik sa kata. Kabaw ko ay. Kusunata sa ni mo silin. Sabay, masunada. Ito na niya bitaw. Takta wala ka eh. Ay pagsaba na hang.
Zaman. Ngahan ko na hilin. Ako lang ino sa ilin nga, di ko pa sa baon nga, tinahan kaniya. Maurma siya po na. Hindi na lagi masaba lagi. Ay, pagsaba. So, Kanso na masita? ako ka nang sayos gabi eh. Sayo sa gabi eh. Nade sayo ang gabi eh, di ay. Ayo, agod ka na, ting alas 6 di ay. Sayo mo na. Di! Para matay pinihapon ba? Mga unsa ta? Ay, alas 7 na lang. Hindi ko man nagpanihapon. Maita ko eh. No, biya ni mo kaon eh. Sige, karon tang gabi ha. Bisita ta ha. Ay, ayaw lang ng karong gabi eh. Ano man? Mangita lang tag timing. Timing? Agad lang na ako. Sige. Hindi na gitupungan. Ban. Oo ba? Ha? Tubig ba? Taro ay!